Guys, yun na yung huli. Nasira yung camera natin. Nasira. Cellphone na lang gamitin. Cellphone. Kaya mo na huli natin. Share. Yung isa. Yung pa, dalawang ano na. Dalawang dayang na. Okay, so yun o. Oo. Dami na guys. Ano naman? Kapuri pare. Ha? Ay, di tayo dyan tira. Pulmul so aja. Dito ako sa baba. At dun sila mamana. Grabe guys, jackpot ngayon, jackpot. Nasira naman yung camera. Muna tayo sa cellphone. Kung kailan jackpot. Papamaga may camera. Utan. Yung mubulasan na. Ulit sakit to man? Ulit sakit to. Wala naman sila guys. Wala na guys. Malawag mo di man eh. Brian, si Buktal lamat. Brian, si Brian. Oh, laki. Laki guys, laki. Wow. Laki. Laki. Laki guys. Laki. Nakachamba si Poktal guys, si Boy Poktal. Yan si Boy Poktal oh. Muktal. Muktal guys. Guys. Balas na naman, di ba? Okay guys, oh. Jackpot. Dadakol niya kung nagdaabot ka naman, oh. Ken sabit kasi. May susabit, ha. Gano, Wala na kumada dito guys. Wala na kumada. Kita lang daw. Pakai maksa. Guys, anong oras kami nag-umpisa? Ngayon pa lang kami natatapos na mamana. Tulor sa. Squatter lang. Balik. Ayan, sudah lagda. Bulbul guys, sudah dalan. Bulbul. Tagalog. Paling naman ko. Malaki pa daw yung tinitira na yung Brian. Guyro lang man. Yata, guyro tila. Paano nasumpala? Ilan na natin yan? Hilahin na. Hilahin natin. Yun. Yan na sa ibaba. Kay Brian. Pakuan mo na dito. Para dito na tayo. Ay, tama papara. Napanato ka. Lumalabo ng tubig. Lumalabo na. Lumalabo na? Bakit nga eh? Lumalabo na. Simula agad. Lumulatan ko na Brian. Pagor ka na. May amin nila. Oh, pumuli sa tagya mo nga Brian. Paano gunsang eh? Yamin eh. Kulak-kulak sama ukin na. Sakay. Hindi, garo mo lang kaya Brian. Tapang sa pala. Hindi mo lang. Kani una amos ka malamang papawil. Ubot mo. Hindi nga malaw. Mandakal ano.
Pilaya mo na. Jalan. Ano guys? Budak na rin. Matalang ko ba? Pila rin tilapia. Masapasasangin na. Yan, sikip-sikip na nito guys. Sikip-sikip na ng lambat oh. Oh. Ginawa mo. Ginawa mo. Patay pa para kayo. Tara, sige no, matagi mga ta. Pati kang pwede para ko mo. Sinar pampana tayo oy. Pangit tayo oy. Diyan ka tulay. Boleh dapat tayo. Allah, di kan cuma kepapanan kumul. Yan guys, meron pa yan. Gafoy dapat kentan. Penting guys. Startingnya mungkin buat lawan lagi di main pun. Karena sudah lama. Gafoy mo para lah patulay ay. Ja. Nanti. Ya pre, lagak muta pre. Lagak muta tata tambay balbalag ko no. Oh. Sige pula. Tidak mo lama na, man. Guys. Man iraman sirin. Pala yang kaipitan ni. Lagi pa guys, bulbul lang. Bulbul. Kaya bay. Main kamu lagi posible lagi nang. Mana? Pemana? Oh, pemana? Mana? Ang hirap guys. Menghirap guys, tatlo ang pinana. Hirap kumuha ng isda guys. Grabe, tatlo, dalawang pana. Oh, iba talaga si Master ng pana. Tatlo. Malusod. Pati ang liit, hindi pinatawad. Guys, oh. Dami oh. Yun. Mas lando. Gila eh. Tama ng isang baril dahil makipot ng kuwan. Yan na yung sundo ko guys. Yan na yung sundo ko. Shout out sa'yo. Shout out. Jaka Brian ay. Brian, jaka. Sa balatan mo. Hindi, jara balag. Wah. Chris, ya kalah yang sudah sahur tuh. Ada Tommy. Kelat, anak ulami balag. Sampai mulai yang malaki guys, Jan. Wah ya. Muna agar susutan mo. Wala ba lang kasi mga limang kasi nyalis tumat. Ayun. Pakai pula. Ya pula. Nah. Dah. Ya pre, lagu pa. Right. Ya. Tabal ya wajah sa tabal may ginto.
Ini walang babangga. Ito. May panak na. Oh, lumukso. Nangyari. Ha? Mati. Ay, rumah tabran. Kalau apa na? Walang mularan talaw. Katila. Kano? May sira na singgurap pa nang. Oh. Kalau orang mana? Hindi mo na tamaan? Hindi ko tinamaan, hindi ko natamaan. Kasar lah siya. Kasar di. Dapat tamang orang. Wala na may balag katamaan. Kaya, balag tan sila na. Hindi, wala may sako. Balag katamaan. Pinmuktal. Alam ko lamang. Alam ko lamang taman. Ito sa kaita wala rin. Dara na ya. Luaran niya. Alam ko lamang taman. May panampari mo tanda. Ayan eh. Madala. Guwid. Ikit lang tamal. Ang laba lah. Wala na guys, oh. Na ano na tong lambat. Untuk kasila di ba? Sarado na, sarado. Nakikita bulan-bulan. So yun guys. Ha? Ha? Marami pa. Uy, laki pala. Ang laki. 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 Grabe na yan. Arwana pare, arwana. Laki. Ito pa oh, laki. Dami pa guys. Grabe. Oh, malaki guys. Oh, gara din. Wala ni ratat. Ano lurat? Ano man banat? Ang sakit. Wala mo maigay. Ikit na balag. Oo. Ay, dakari. Wala sila. Sila. Tiga ka ni may ang kapalod ko. Patira mo, lumara. Wala tayong kapalaga ini. Mali. Balbalan kalau yang. Prito. Ang kapatak. Sige, gabagawin ko nikol. May kana. Bulasi, pare. Kapatapa. Terus gitu. Sak. Ang pasalam may cellphone ko sa. Picture mo na ni sa pasam tsaka. Ha? Pasam tsaka. Oh. Jab cellphone ko. Ang binas natin, pumapasok mga isda guys. Oo. Ano na, sa labas na to. Nasa labas na. Oo. Pumasok pa rin. Hindi. Gustong magpahuli. Gusto mo magpahuli. Para sa atin eh. Kikilot na bukas eh. May kilot na bukas ulit. Uunin din ang ulan. Pagsa naman, grabe. Dami na guys. Jackpot talaga ngayon, jackpot. Kinagat nga eh, hindi pa luto. Kinagat mo na. Eh paano? Ayaw pa ko ka. Oh, Ano Jay? di pilit na nga. Wala yung tamaan ko no, tamaan. Sa stage nila ba't ang kilot? Ano mo lang tamaan dyan. Jay. Hari ka na. Jay. Palikpik. Palikpik. Hindi na sila makalabas guys. Ang kumak. Atapsing. So? Hanggang doon, kami nag-ano kanina hanggang doon. Sa may puno ng kawayan na yun. Papunta dito, hanggang sa lumit ng lumit. Ito na ang laman guys.
Nakulong namin ito. Ayan. Nablos na naman. Nablos, nablos. Nablos na mo ito. May balag. Nalalam-lamang man. Okay guys, dami na guys. Okay. Thank you Lord sa biyaya. Ay. Napagak kayo na, napagak. Hindi ko tinamaan guys. Hindi mo tinamaan. Oo. Grabe oh. Hindi tinamaan daw yun. Hindi pa daw natamaan yan guys. Kaya kalay tama to may palag. Gusto mo eh. Ha? Ha? Silak mo ta. Mula tapar lang tila ng bus. Iba mo labran ako. Ang tauputan talaga ay. Ubusin lang yung laban nito guys para hindi sayang. Buwan-buwan oh. Buwan-buwan. Yan tinatawag na buwan-buwan. Ito na si Parin lang daw. Taday sa limo yun ha. Pugtay sa limo. Yan lang. Balbala nga. Tinilas ko ay dana nang nang. Ano naman? Ako na. Hindi na. Hindi ko na alira. Tulo. Hindi nga daw tinamaan. Hindi nga daw tinamaan. Nga pa rin. Hindi pa rin tinamaan. Ako yung pinog. Parin lang daw. Dito siya oh. Pula. Kira palbon. Kupit tila ya. Amog tayo. Amog tayo. Oh, jali. Sabet. Yun yung isang lambat namin guys oh. Dala mo. Pula. Jawa. Kanita. Ano ko na may balag. Meron pa guys, hindi pa na uwi. A minute guys. Ano yung palikpikan guys. Sayang mo na ito. Sabit lang maray. Tira. Okay na guys. Tapos na. Wala na. Ano pre? Naubos na ang isda. Nakuha na lahat. Sabi na lang sa tayo. Tingnan nyo naman oh. Tingnan nyo naman yung istang yan oh. Diba? Tingnan nyo naman yan oh. Grabe guys, dami. Grabe, ang dami. Meron pa isa dito sa baywang ni Jay. Meron pa dito. Meron pa dito yun oh. Ito. Yung mga to. Oh. Oh. Jackpot guys. Salamat sa biyaya ng dagat. Ng ilog pala, di dagat, ilog. Pala pre. Nga pala pinaking kulayan eh. Batang ko lang. May tama ko lamang. Wala may sakit dyan kinasuko. Tapos na guys, natapos din. Grabe, salamat sa nakuha namin, ang dami.